Yes, no, maayong hapon kaninyo tanan ya. Hagad na kayo buhok, wa na kupi-kupi, wa na COVID-19, no? Hmm. Taas ng bungot, wa na ko kaprito blade, kay wala na. Ah, saan ako pagkuhan ani, oh, taas ang kong buhok, wala na. Okay, so, katuloy nagulat sa COVID-19 nga part 2 na ko, no? So, i-try na ko karon og likha kani nga kanta. Okay. COVID-19 tin ikaw mang yun dahilan lan ang mga varsity player nawer la ngano man jud ka wa na jud ka na mao ikaw COVID-19 tin kano sa man jud ka mawala. Duoy kayo mga tao diri sa among lugar, halos nangapas mo na ang uban gani nagsunumbagay na. Sige bakbak, sige panawag sa mga radyo, ingon daw sila wala daw, asa na daw sila ang mga rasyon daw. Ayaw mo o kabalaka ay si COVID-19 atong dapat jud na to basulon. Ayaw jud basula ng tigripak. Wala ba mo kabalo kung pila lang na sila, malay ba na to kung 5 lang tigripak, unya pila ka barangay diri sa Davao City, dili dapat tuta mag-apura, dili lalimban yun ang ilang trabaho. Napoy mga uban na mga CQ gisapak-sapak og mga nurse, mga doktor kay gibasol-basol na sa mga katawhan. Ayaw gyud mo panginaan na para dili mo mainaan. Dibuhat sa tanan jud ang dapat jud nato ang atong sisihon. Si COVID-19 wala ko'y labot, grabe gyud ni kasikat. Basta ang importante mulayas na siya, mulayas na yun si COVID-19.